Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalang tanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Daghang salamat nga hangtod ni ining mga panahona kini nga programa nagpabilin dinhis kahanginan nga nagasultis kayag sa kamatuoran. Tuguti o Dios nga kini nga programa imong panalanginan nga mahimo kining instrumentos pagpaabot kayag sa kamatuoran ngadto sa naglain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga naminaw nga pinaagis sa lamdag sa Espiritu Santo mahayagan ang ilang mga kalag ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat aman sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nining nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan higala. Sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa aning ibanan ug pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. Maayong gabi kuya. Amo na nga naandam ang amo diring radyo o kami pod hinay-hinay na og pundok aron nga makapaminaw sa inyuhang programa. Salamat sa inyong kanunay nga paghago sa pagpasabot sa pulong sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, daghang kayong salamat sad no sa inyo dihang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Tatay basahon. Okay, maayong gabi Brad John og sa imong kauban diha sa radyo. Kami bag-o rami nga naka palit og radyo, gipalit lang gyud ni ning tatay aron lang gyud nga doon nami magamit pagpaminaw sa inyong program kay mamati raman mi sa among igagaw nga amo ra pod silingan ilang pakusgan ang ilang radyo pero karon doon na gyud mi radyo nga amo nga among magamit. Salamat sa pagbasa. Okay kana mo na inindot ha mo gastom gan imong unsan ang gastuhon diha kana pa bang iya nas Ginoo nagpalit mo radyo. Ang akong inahan gipalitan ako radyo unya naguba nakabantay sila sa Ninong Doming Bunukan hinang purit aban siyang pamilya gipalitan intang dirag radyo ang may nagid pong paminawa ron ning mama may gabi diha salamat sa imuhang pagkabuutan nga inahan. Okay, ato ning basahon sir kung ay pangutana ni so dili lang usa nato ni lahuson no kay naa naman tay pangutana nga ato nga gikuan nga tubagon. Mayong gabi Brad John ug sa tanang naminaw karon. God bless Brad John. Amin ug salamat sa pagbasa Brad from Pilid Disor. Okay. Kuan ini sa Ormoc City ni sa Dolores, Ormoc City. So salamat sa inyong pagkuan Sister Pili Disor pagpaminaw sa ato nga programa. Last text nga akong basahon mo great ko og happy birthday kuya ugmang adlaw sa ako nga manghod si Benjamin nga mag-birthday siya ugmang adlaw. Salamat. Okay. Sa dili pa si Bradley B magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone.
mas maayo siguro Brother Libby nga imo sa diha malili nga atong monitor aron ato ning mahibaluan ug di inigikan ning dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, maayong gabi mga higala, mga suki namo og mga hinigugmang tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon sa radio o nagtan-aw sa ato nga live karon sa Facebook, no? Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao og sa tibuok kalibutan. Asa mamurong dapita nagtan-aw kamong tanan mga higala. Welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat nga rin namo og mga mensahe. Maka-text mo higala sa mga number nga amo nga gipahibaw kanunay ni Brad John, no? Sa amo mga number namo sa cellphone. Or pwede sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist, no? Aron ato mabasa ang inyong mga importanteng mga mensahe o mapadangat nato na ngadtos mahintungdan. O kung naamoy mga importanteng pangutana mga higala sa mga pulong sa Ginoo diha sa Biblia nga inyong nabasahan o niya gikalibgan ninyo o naamoy mga follow-up tingali nga pangutana sa pangutana nga atong gitubag dinhi kana kun wa kay nimo sabti, so makahimo mo higala sa pagpadala dinhi aron ato nang tagaan og pagtagad, no? Kana mga pangutana nga tinarong nangutana ta tungod kay naghandom ta nga mahibaw kung unsay ipasabot ni ana. Okay, adto ta ato ning sugdan pagbasa makahigala niya palihog di ay alang sa atong mga followers o niya mga viewers sa ato nga programa, palihog atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend, tagsa-tagsa nato kung mga friend ang ato nga programa para nga daghan sab mapanalanginan sa ilang pagtan-aw o pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ni adi ni ato nakita si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat sa pag-pray o pag-love, Sister Ginaline. O niya po si Sister J. Marie Kalapuan. Salamat po Sister J. Marie sa pag-love o pag-pray. Niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat sa pag-love, Brother Rodolfo. Ato pong nakita din si Brother Robas. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby, watching from Bilyaba, Lite. Yes, Bilyaba. Mayong gabi inyo din tanan nga taga Bilyaba karon. Siguro naglanog-lanog ang sound system sa diya nila ni Brother Jose Sternate. So kamong tanan nila welcome. O niya po si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi anha sa inyo Kuya John o Kuya Libby o sa tanang listeners and viewers. God bless. Salamat sa pag-pray o pag-love. O niya po si Brother Ronilo Itang. Ang iyang mensahe mayong gabi na usab kaninyo Brother John. Brother John o Kuya Libby og maingon sab sa mga kaigsuonan nga tigpaminawan tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo o sa atong pinaka-avid listener nga tuwa sa rugby sa Saudi Arabia. May gabi diha Brother Ronilo. O niya po si Irene Vasquez Hilig. Ato Ananis Manila ron dati sa kuani sa Placer Masbate ni. O niya iyang mensahe, maayong hapon ninyo tanan mga brad og sa tanang tigpaminaw from Quezon City. May nga po ninyo diha Yes, Sis Irene. Salamat sa inyong pagpanood sa ato nga program. O niya sad si Rodolfo Bantilan. Mayong gabi ninyo Brad Liv o Brad John watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. So good evening sa tanang taga Hiloktugan, Kananga, Leyte. Kanya tanan nga taga Matag-Ob South nga always naminaw atong gina-welcome. Niya sad si Brother Jex Sumalinog. At tuwasan ni nanukad sa Dumaguete City.
O niya, salamat sa pag-pray, Brother Jakes. O niya, iyang mensahe na iyong dinhi. Good evening, mga brother. So, good evening, Brother Jakes. O niya po si Dongbab Ritoya. Ang ato saning avid nga tigpaminaw diha sa Tuburan. Naana kalabanan siya sa Mangga Tuburan. So, good evening, Dongbab. Uban sa imong family. O niya, iyang mensahe atong basahon. Good evening, Dong John o Dong Libby. Happy watching from Mangga, Tuburan, Cebu. May gabi diha dong. Okay, salamat no sa taga Mangga, Tuburan, Cebu. Anya niya po si Sister Maridel de Erio. Mayong gabi mga brad. Didto di ay ko sa Bungdo. Kagahapon doon ako'y oyuan nga si Tio Pinong Ermak. Permi na siyang naminaw sa atong program. Gani dili na siya mukaon og baboy. Good news. Pa-shout out sa iyang pangalan. Okay no? Salamat kayo Kinsa ni? kay si Brother Pinong Ermak. Si Nato Brother ani Pinong sa Ermak. Bundo kay dihan Peters Bundo. Daghan po diyang mga naka Bundo, Bourbon. alagad siya. Bundo, Bourbon, O Cebu. nagsunod naman yung Bundo og ang Bourbon ug ang Tabugo no. Oh, Kuan na po diha si Brother Timoteo Ituli diha minaw sa atong program ron. Anya maayong gabi isa no sa mga orsal diya, unya mga Morillo family. Diya sa Scalaviran natay mga listener diya nga na-Adventist po sila. Always naminaw sa atong programa. Anya ato pong nakita dinhi si Millions Silasol. Mayong gabi kapag laom. Wa lagi sa live. Wa ka sa live makatanaw na live banda. Live man. Oh. Okay sa live. Klaro ni nagsiga ni ang kamera sa live unya nakita sa nato dinhi nga nagka-live ta karong gabi una. Okay, adto ta sunan higala ato ning tanawon ang pikas nga screen. Ato ning tagdon ang mga kaigsunan nato makahigalaan nga nag-send og heart. Ang uban nag-like sa ato nga programa. Aritas mga nag-send og heart mga higala niya si Robas, niya sad si Luel Nodalo Estrera, Enilia Saga Dilarama Abayon. So good evening day Enilia. Uban sa ato makigsunan niya sa Brother Eric Sinoy, uban siyang pamilya. Diyas mga Serapino o mga pamilya sa mga silingan ni mo diya, no? Mga lipalam. Ang adto nila ni Brad Roy Sayod, iyang family. Good evening po no nila ni Brother Toro diya Maglasang, uban kan Sir Diling, ni Vanessa, ilang makabataan, mga anak ganggang sad. So good evening ninyong tanan diya sa Mabuli. O niya nila ni Dong Sincere diya sa Malinog, always naminaw. Nila ni Sir Chari de la Cruz Nugas, uban siyang Tiwok family. Yang ato na Brad Tutron diya ilanan. Mayong gabi mayong gabi ninyong tanan. O niya nila ni Brad Mulo diya, ng Brad Jack diya, tanan diya nga naminaw, mga ilanan kay maglanog-lanog daw na ilang sound diha karon. So kanilang tanan diya kutob sa minaw. Welcome sa ato nga programa. O niya po ato nakita dinhi si okay, ato ning tanaw ni apod si J. Marie Kalapuan. Tuwa po ni sa Saudi Arabia. Elpidia Curo, Amistoso Inasyen, Irene Vasquez Hilig, Anyaniapos Merifel Vargas, ato sa nakita din si Arthur Alito Francisco. Salamat po Brother Arthur no? Alito Francisco. Ato sang nakita din si Jolina Istorco Rizal. Thank you kayo sa pakiguban. Niya sad si Emily Dilaw Hilig. Niya po Joanne Mingo Golyemas. Nuna Hani Monterde Punay o Brother Ronilo Itang. So muli nag-send og heart. Aritas mga nag-like, mga higala. Ato nakita din si
Brother Giovanni Inganyo Bayo. O niya sad si Rodolfo Bantilan, Jake Sumalinog, Bob Rituya, Million Silasol, Shirley Fuentes Alcontin, Roger Villafuente, o Brother Alvin Arrisoor. So muna mga nag-like sa ato nga program, o niya balikan tani og basa ang pikas nga screen alang sa mga dugang nga nagtan-aw karong kabihon niya si pari or Brother Duming Bunukan. Good evening ninyong duha, Brad John o Brad Libby, og sa tanan nga mga nagsunod niining programaha. God bless us all. Salamat sa pagpray og paglove, Brother Duming Bunukan diha sa Bituon, Daan Bantayan. Niya pod si Pastor Anel Paalisbo. May gabi ni mo diha, Pastor, no? Diha sa Bantayan, distrito sa Islas Bantayan. Good evening. God bless you always. So thank you, Pastor Arnel Paalisbo, oban sa imong family o sa distrito nga imong mga sakop diha sa Islas Bantayan. Ato pong nakita din si Sister Chari de la Cruz Nogas. Salamat, Sister Chari, sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Maayong gabi sad ni Badudo diya uban sa imong mga kabataan. Ato po nakita din si Real Jory Lucero Nunez. Good evening mga igsoon. So good evening Real Jory. Niya po si Million Silasol. Di ay Brad, thanks. Nalipat lang ka di ay Millions, no? Nag-live daron. Niya po si Lane of Keria. Mayong gabi sa tanan. God bless sa atong tanan. Okay, God bless Sister Lane. Oban sa imong family. Niya po si Brother Glover Sayod. Sa naila kini nga Roy Sayod. Ang iyang mensahe, good evening ninyo kuya, nagtan-aw mi karon sa inyo kuya, naminaw mi sa pulong sa Ginoo. Salamat sa pagpray, Brother Glover or Brother Roy Sayod, kauban kang Sister Galay. So tanan kayo niya, welcome. O niya, ato ning dalikyatan pagbasa kining niya sa ato nga cellphone, is messenger na to. Niya naglab si Brother Ronilo Itang. Niya po si Brother Ray Condino, Rinaldo Condino sa Mindanao ni. Ang debater ni, usos mga debater. Niya si Sister Jimari Kalapuan. Good evening, Kuya Libby. Paki-greet ko ni Neil John. Salamat. So, Brother Neil John, niya ay nag-greet ni mo si Sister Jimari Kalapuan. So, good evening, Brother Neil John Bersero diha sa Little Hills, no, sa Libho. Okay. Niya po si Don Sincer Sumalinog. Salamat po sa pag-like sa ato nga programa. Niya po si Mary Sark, Mary Chris. Niya ato rin tanawon. Niya asad si Pastor Rogelio Edoliverio, ato rin District Pastor. Niya, naminaw mi your program. Malipayong pagpaminaw sa tanang kaigsunan. Regard kay Bob. Ingon pod sa tanang amicus members sa norte sa CTO Daan Bantayan Chapter o amicus sowers. Okay, salamat Pastor sa imong pagdalikyat sa pagtan-aw sa ato nga programa dinhi sa radio. So mga kahigalaan, ato mga pinalanggan tigpaminaw, makahimo gihapon mo sa pagpadanga og mensahe. Ato lang isalot pagbasa karon taod-taod, moadto usad ta mga higala sa pagtagad sa pangutana nga maoy ato nga saluan karon gabihuna. Naamoy mga tubag diha sa pangutana. So, i-text na diri namo or pwedeng ari sa comment section nato mahigala.
Ani ato din nakita dinhi si Sister Celine Ruiz Mindaros o ba ni Ejon. Pagita magkita gyud Brother Ejon, Sister Celine. Nindot na nga mag-share taon niyo sa pulong sa Ginoo. Good evening ninyo, Brad. Naminaw mi sa inyong program karon. So, basig makakita, makasaboy mo, narami San Antonio Martes, diha sa Merkado. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Rufino, sa ato nga programa. No? Thank you kaayo. Muna nga atong programa, daghan kayong naglab, ani. Niya daghan sa nagampo. Kaluis ginuhangtod karon ang Ginoo nagapanalangin ini nga program, nagapadayon kini hangtod karong panahon na din daghan sad nato makahigalaan nakakita og kahayag sa kamatuoran. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John aron sa pagbasa sa pangutana nga moy atong tagdon karong gabi na. Okay, dagang salamat Brother Libby ato ning kuan ning pangutana. Sir, maayong buntag man niya napada niya dugay-dugay na sad ni. Pagtana, sir, maayong buntag mangutana di ay ko. Kana bang magabi sa inyong programa mamati man ko? Kinsa may founder niya ng inyong tinuhoan nga Jesus is our hope. Salamat si Wilbert ni. Okay, dagang salamat Brother Wilbert, no? Mahitungod ni ini Brother Wilbert, kanini ang dili man ni ingon nga tinuhoan ni ang Jesus is our hope. Slogan lang ni ba sa atong programa, Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. So kanang Jesus ang Seventh-day Adventist mauna ang relihiyon, pundok. Ang buti pasabot nagbantay sa ikapitong adlaw nagpaabot sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus mo nagibot pasabot sa Seventh-day Adventist. Pero kanang Jesus is our hope, kuan na siya slogan rana sa ato nga programa nga si Hesus ang atong paglaom. Ang tinuod nga pagkasulti Brother Wilbert, sa klaro lang gisulti sa Mateo kapitulo 24, gihisgutan nga sanglit mo sanay man ang pagkadautan mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Tanawa ha, muunsa ang pagkadautan dinis kalibutan musanay unya magbugnaw ang gugma sa kadaghanan. Tanawa bagod, mas daghan gyud ang wa mahigugma sa Ginoo karon. Ngani imong makita sa palibot nga gamay ra gyud kaayo ang mga tawo nga maghatag og panahon aron ilang pamatian ang pulong sa Dios. Kasagaran sa gusto nila nga matan-awan, madungog o mabati kanang makapalipay sa ilang tawhanon nga kinabuhi. Sa kadautan nga naghitabo karon sa kalibutan, wala tay lain nga malauman, wa tay laing paglaom nga mausab ug mabag-o ang imong kinabuhi si Jesus lamang gayod. Ayaw kalimot nga ang tao nakasala. Ang tanan nakasala sumala sa Roma 3:23 ug nawad-an sa himaya sa Dios. Sa Isaiah 59:2 ang sala mo'y nakapahamulag ug nakapalayo kanato sa Dios. Tandaan nato na, Brother Wilbert. Apan tungod kay ang tao gihigugmas Ginoo, Jeremias 31:3, oo gihigugma ko ikaw sa sakagugma nga walay katapusan. Busa ang Dios nahigugma nato. Bisan tag nakasala, nalayo tas Ginoo, pero gihigugma tas Ginoo, og kamatuoran ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Sumala sa Juan 3:16 ug 17, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing walay katapusan.
busa diha kang Kristo makabatunta og paglaom nga kining atong kinabuhi nga gikinabuhi karon, usa kini ka kinabuhi nga adunay utlanan, adunay kamatayon. Apan salamat nga si Hesus naghatag nato og paglaom nga pinaagi sa atong pagsalig diha kaniya, makakaplagtag kinabuhi nga walay katapusan. Nga kun ato gani nga basahon sumala sa 3:17 kay sa Juan, kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman, kundili aron sa pagluwas hinuon sa kalibutan. O tan-awa, moning gisgutan sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas siyang mga katawan gikan sa ilang mga sala. Busa si Kristo mao ang paglaom sa nahugawan nato nga kinabuhi tungod sa sala. Mo mabitaw nga gihisgutan sa una nga sa Santiago 1:21, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadaotan. Kita sa tubangan sa Ginoo, Brother Wilbert, mga hugaw, mga bulingon ta, apan hinumdumi nga si Jesus lamang ang atong paglaom nga mahimong limpyo ang atong kinabuhi nga nahugawan sa sala. Tungod niya na, ang pulong sa Ginoo maghatag nato og pamatuod mahitungod kang Kristo. Juan 5:39, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamog kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang kasulatan nagpamatuod diha kang Kristo nga pinaagi sa kang Kristo mausab ug mabag-o ang atong kinabuhi, ug pinaagi sa atong pagsusi sa pulong sa Dios masultian ug magiyahan ta alang sa kausaban ug kabag-uhan sa atong kinabuhi. Sa Juan 17:17 nag-ingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Diha sa pulong sa Dios, kay ang pulong mao man si Kristo, Juan 1:1 ug 14, busa diha sa pulong sa Ginoo, diha sa kang Kristo, mausab ug mabag-o ang atong kinabuhi. Jesus is our hope. Siya lang ang atong paglaom nga mga usab ug mabag-o ta sa atong kinabuhi. Ug tungod niya na sa matag karon ug unya, halos sa tanang dapit, halos sa tanang taong nangalagad og Ginoo, ang ginawali si Kristo, nga si Kristo mao ang atong paglaom, kay siya mao ang atong manluluwas. Mo man gani nga gihisgutan dinhi sa Episo kapitulo 4 bersikulo kinani ang 21 nagingon, kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya o gikatudloan diha kaniya, maingon nga ang kamatuoran anaa kang Hesus, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dalapas inyong karaang pagawi sa kinabuhi ug nga nadunot pinaagi sa malibongong pagpangibog og magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong masalabutan, isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Busa tuhui, Brother Wilbert, uban sa tanang naminaw karon, si Jesus lang ang paglaom sa kabag-uhan ug kausaban sa atong kinabuhi. Mauna nga kini nga programa nga inyong ginapamatian, nagwali sa pulong sa Dios sa taas ug dugay ng mga panahon. Nagwali mahitungod kang Kristo, nagwali mahitungod sa kabubuton sa Dios, nagwali sa kahinungdanon sa kamatayon nga giula ni Hesus ang iyang kinabuhi ug dugo didto sa Kalbaryo sa cross. Busa diha lamang sa kang Ginoong Hesus kita mga bag-o, mga usab sa atong mga kinabuhi. Maliban kang Hesus, wala na tay malauman pa nga mausab ug mabag-o ang atong kinabuhi. Tungod niya na ginadasig kita sa pulong sa Dios, sumala sa Herbihanon 12:1 ug 2.
busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala nga nagapiit pagbugat paglikos kanato og dalahuganon tang malawtayon ang lumba nga atong ginaapilan nga magatutok kang Hesus nga mao ang maghihingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Diha sa kang Ginoong Hesus maang atong paglaom nga mausab ug mabag-o ang atong kinabuhi, malimpyuhan ta sa tanan natong kahugawan. Pinagi sa atong pagtutok kang Ginoong Hesus, matud pa nga mao ang maghihingpit ug mag-ugmad sa atong pagtuo. Looking unto Jesus, the author and the finisher of faith. Niining gabiuna, Brother Wilbert, uban sa tanang naminaw, himahimo nga dunay daghang mga butang nga imong gipangandoy o gihandom sa kinabuhi nga dili ikabutang diha sa imong kasing-kasing, pero magkinaunsa nga magkinaunsa si Kristo tagaig lugar o dapit diha sa imong kasing-kasing. Siya maong atong alagaron, siya maong atong pagasimbahon, kay siya mao man ang atong manluluwas, siya mao ang atong paglaom si Ginoong Hesus, nga pinaagi kang Hesus, malimpyuhan ang atong hugaw nga kinabuhi, og diha kang Ginoong Hesus makabatunta og paglaom diha sa kaluwasan, makabatuntag paglaom sa kausaban ug kabag-uhan sa atong kinabuhi. Og tugote, Brother Wilbert, nga ang panahon nga karon ni atas katapusan o talitapos na nga panahon, atong pagagamiton ang atong kahigayunan, atong ihatag ang atong kinabuhi ngadto kaniya, tugote nga siya mausab ang ug mobag-o sa atong kinabuhi ug nga tungod ni ana makita nga kita mga alagad ug sumusunod ni Jesus. Kay si Jesus nag-ingon siya, Juan 10:27, ako nakaila sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako og nagsunod sila kanako. Busa aron ta mahimong alagad ni Kristo, mosunod diha tas kang Ginoong Hesus, kay siya lang maong atong paglaom alang sa kaluwasan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, digang salamat, Brother John. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato nakita dinhi si Mike Lucena. Anya iyang mensahe, maayong gabi mga brother, watching from Mount Zion Church sa Camotes ni. Mount Zion Church, Camotes Island. Great lang nako akong lolo Atilano Estrira nga permi nagasunod sa inyo ang programa. Daghang salamat mga brad. God bless. So God bless also Mike Lucena. Salamat niya po si Giovanni Inganyo. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Niya, pwede kaya po makapadangat tigalag mga mensahe karon atong mabasa. Niya, nakita na to si Alvin Risoor. Niya, si Roger Villafuente. Niya po si Magrita Roidas. Ato nakita si Gisotoni Buok Intoy Higanto. Jane Yunteng Glover Sayod. Niya sad si okay, atong tanawang pikas. Atong nakita dinhi si Jumel Rosasenia. So good evening bro. Niya po si okay. Niya si Angeline Mendoza Matthias. Okay, wala tayo nakita higala mga bag-o. So pwede mo kapalangat yapon aron ato nang basahon ang inyong mga messages. O niya, kung nasan mo yung mga dugang tubag diya sa pangutana, makahimo mo higala sa pag-participate. Kaya ato silang basahon ang inyong mga tampo karong gabi na. Okay. Madtutas paghatag dugang tubag sa pangutana. Yung sa to, Brother John, paghanay ang pangutana.
kinsa man kuno ang founder ni anang kay inyo bang programa Oo. gabi naminaw mi kinsa man ang founder ninyo anang inyong tinuhuan nga Jesus is our hope. Ang iya sigurong pagtuo kanang title sa programa nga Jesus is our hope. Ang iyang pagtuo nga relihiyo na namo. Dili ang relihiyo namo mga Seventh-day Adventist. Unsam ng Seventh-day Adventist? Mga tao nga nagpahulay sa adlaw ng Sabado kaya ang Sabado manay seventh day mga higala. Kanya kanang word nga Adventist waiting for the second coming of Christ nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Muna siya ang ngalan aning pundukan sa Seventh-day Adventist Church. Kanya kanang Jesus is our hope. Kung na siya title na sa program nato matagabi ka sa Domingos gabi kutob sa Bernis gabi Jesus is our hope. Di na namo tinuhuan no title na sa programa. Kanya kanang pulong Jesus is our hope. Si Ginusos maoy ato nga paglaom kay tinuod kitang tanan mga tao sa kalibutan nakasala man tagyod sumala sa ato mabasa sa Roma 3:23 ang tanang tao nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. O niya sa Roma 5:12 naghisgot po diha nga sanglit ang tanang tao nakasala man. O sinner gid ang tanan. Aniya nag-ingon ang unang Juan kapitulo 1 o niya sa bersikulo dinhi sa bersikulo 8 o bersikulo 10 niya gisulti ni Biblia kung unsay ginaingon alang ni adtong mga tao nga muingon nga wa siya kasala. O matupas na mabasa dinhi ang 8. Kon moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. Sug moingon dayta nga wa ta kasala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wa nato ang kamatuoran. O niari ka sa isa ka Bible, gingon pod paghubad diri. Kung kita magaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon og ang kamatuoran wala diha kanato. So wa kitay kamatuoran kumingon ta nga ako exempted ko wa ko kasa. Dili ta exempted higala sigon San Pablo nga kitang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. O niya sa atong pagkamakasasala mga higala, sige ni Jesus maoy atong paglaom. Nga naman, kay siya maoy grasya alang nato nga mga makasasala. Sa Tito 2 versikulo 11, nag-ingon si Tito siyang libro, matod pa niya, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Kitang mga makasasala, nahulog sa sala, nagkinahanglan ta o grasya, kaluoy nga naman, kay ang bayad sa sala, mga higala, mao ang kamatayon sa Roma 6:23. O kanang kamatayon na, mao na ang gisgutan sa pinadayag 21:8, alang sa mga talawan, alang sa mga dili matinuhoon, alang sa mga malaway, alang sa mga sisimbag madios-dios, alang sa mga lumayan, alang sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga kalayo, nga nagasilaob sa asopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. So ang Biblia naghisgot og ikaduhang kamatayon. Ang pilimirong kamatayon, pagkatulog lang na. Naay panahon nga pukaon sa Ginoo, naay gitagal nga panahon nga ang tanan nga natulog diya sa bug sa yuta
pukaon sa Ginoo higala. Ang mga matarong pukaon siyang pagbalik aron dalhon ngadto sa langit. Ang mga daotan pukaon sad sila unya pa human sa usa ka libo ka tuig. Unya sa dihang pukaon sila gitawag na nag-executive judgment, execution na. Pero gipronounce na daan nga ang bayad sa sala kamatayon. Pagpakasalatang execution na higala, executon ta sa human sa usa ka libo ka tuig. Ang yawa nga nagpasalaag sa atong mabasa sa pinadiyag 20 versikulo 10, ang yawa nga maoy tigpasalaag itambog unya ngadto sa linaw nga kalayo og asupre. Istambog ang yawa kauban sa mga tao nga nahimong biktima sa yawa. Itambog sad didto sa kalayo sa imperno mga higala. Anya munay bayad sa sala kana kundili ta muundang sa pagbuhat og sala. Mo'y hinungdan nga gipadala si Kristo ning kalibutana. Gipadala sa amahan. Sa atong mabasa sa Juan 3:16, unsa may nagtukmod sa kasing-kasing samahan ng iyang bugtong anak, iya mang gipadala nganis kalibutan nga magpakatao aron magpakamatay. Sa Juan 3:16, ang giingon sa atong mabasa, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag kundili makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Munay paglaom si Ginusos ang paglaom gipadala sa amahan nga nis kalibutan paglaom nato nga makasala. Mo'y hinungdan nga nataw ning tulumanon nga Jesus is our hope. Munang dinhi sa atong programa ang mga mensahe nga atong ikutlo sa Biblia. Maghatag nato nagpaglaom sa pagbalik ni Kristo. Munang siya gyud ang atong paglaom sa kaluwasan nato nga mga makasasala mga higala. Si Kristo gipadala sa kalibutan si Ginusos. Ang nagtukmod sa kasing-kasing sa amahan, mao ang gugma. Munang giingon sila kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Kay kita kung tao, nganong gihigugma ta sa Dios, tungod kay ang tao higala sa Genesis 2:26 ngadto 27, ngadto 28, ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang tao mo'y labawng binuhat nining kalibutan na nga gipahaluna sa tanaman sa Eden. Gitagaan tag mga maayong pangunahuna o niya gitagaan ta og salabutan nga makasabot ta mga higala. So pinangga tas Ginoo. O niya sa diha nga nahulog ang tao sa sala tungod kay gitintal man sa yawa og nabiktima ang atong unang ginikanan. Mo'y hinungdan nga si Ginusos gipadala siyang amahan nganhi sa kalibutan. Nagsulob siya sa dagway nga tawhanon. Nga nagpuyo siya, ipon kanato isip nga tao mga higala. Masakitan siya. Muhilak po siya, gutumon o haon. Nagpakatao siya. Ang tuyo, aron kitang makasasala. Iyang matun-an kung unsaon pagkinabuhi nga maglikay sa sala. O niya, ang makasasala kitang tanan, gihatagan sa tagpaglaom mga higala ni Ginusos. Nga kung musalig kita kaniya, mutuo ta kang Ginusos, sigurado nga sa iyang pagbalik, maluwas kita. Muna ang ato programa, naguluhan na og Jesus is our hope, kay si Ginusos maoy paglaom sa ato nga kaluwasan. Muna ang ato dining programa, Christ-centered nga siya. Si Kristo mo'y sentro, tungod kay siya mo'y paglaom sa kaluwasan. Kay sa itong mabasa, sa dihang nahimugso siya ng kalibutana, o before siya nahimugso,
sa dihang nakahuna-huna si Joseph nga iyang buwagan, iyang biyaan ang iyang pangasaw-unon o pamanto niya maasawa. Iyang pangasaw-unon nga si Mary sa diha nga nag-uban sila. Iyang namatikdan nga nag-anam og tubo ang tiyan ni Maria. O niya, kita niya nga nagbuntis, nagsabak kay na nga ang iyang inahan, ang iyang pangasaw-unon. So niadtong panahon na tungod kay siya bato pasbili sa katao siyang matarong, murag mauwaw siya magunahuna nga mga sawa siya sa ka babae nga buntis o niya dili siya mo'y tag-iya. Iya untang buwagan sa hilom. Biyaan unta niya sa hilom si Mary, pero anang gabi sa dihang nagunahuna siya nga iyang biyaan, dunay manulunda nga mitungha kaniya. O nagingnan siya sa manulunda, Jose, anak ni David. Ayaw pagpanuko sa pagpangasawa ni Maria. Kaya ang iyang gisamkon, lalang kana sa Espiritu Santo, og kun ang bata mataw, imo kanang paganganlan o Hesus, kay siya ang manluluwas sa iyang katawhan, gikan sa ilang mga sala. Kaya mo na, si Ginusos diha nagyod. Sawa pa siya magpakataw, may katawhan na gud siya. Kaya ito basa niyo, nga paganganlag Hesus kay siya ang manluluwas sa iyang katawhan. Iyang mga katawhan, gikan sa ilang mga sala. So mo'y purpose ng Hesus, nagpakatao siya nga hining kalibutan. O niya, kadtong iyang kamatayon, dili gito angayan nga gipahamtang ato kaniya. Tungod kay siya way sa apan gipasinginlan nga nakahimo siya grabing sala. Tungod kay gisilutan siya, gilansang siya sa cross, mga higala. Ang iyang kamatayon sa cross, maotoy gitawag og bayad sa imo og sa akong mga sala. Kay ang bayad sa sala, mauman ang kamatayon. Pagtuo nimo kang Hesus nga imong Dios og manluluwas nga nagpakamatay alang kanimo higala, gihinulsulan nimo ang imo makapakyasan. Gipasaylo ni Hesus ang imong mga sala. Og ang bayad sa sala kamatayon man, siya ang mipasan sa silot sa imo og sa akong mga sala. Tiyan mo na, pagka makita naman talagsaon kayo ang gibuhat ni Hesus, waysa siya. Pero siya ang nagpakamatay, puli sa atong kamatayon, nga mao ang kamatayon sa impierno. Munang siya gitawag og Redeemer. Giredeem niya. O niya, siya ang gitawag og manluluwas sa atong mga sala. Giluwas ta na higala. Pero kinsa naman ang maka-avail nini nga kaluwasan na ay kondisyon? Ang mutuo kaniya, maoray makadawat ni ana nga kaluoy nga gihatag sa Dios. Maoray makadawat, maoray maka-avail ni anang grasya, pero gitanyag na sa Ginoo ang grasya sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Ako apel ko anang gitanyagan sa Ginoo, ikaw kitang tanan mga katawas kalibutan gitanyagan ni ana, pero ang maka-avail ni ana kadturang mi-respond, mitubag sa tawag, mga higala. Kay sa Mateo 22:14, ang tanang tao gitawag, pero jutay ra ang pagapilion, mga higala. Nga naman, tinuod kitang tanan gitawag alang sa kaluwasan, jutay ra ang pilion, kisa may pilion, kadturang mga tao
nga mitubag sa tawag sa Ginoo. Katong mo-respond ba? Sama na sa usa ka punuan sa kumbira. Giimbitar niya ang makatawhan palibot. Pero kinsa ra may makakaon. Ang kadturang mitungha didto. Kadturang miadto didto. Ang tanan giimbitar. Sama pananglitan, ang gibuhat sa Dios kanato maotoy gikitang tanan giimbitar ta mga higala, gitawag tas Ginoo. Kay gusto siya nga ikaw ako iyang luwason. Gusto siya nga iyang tubson ang imo og ang akong mga sala. Pero usahay kay ang yawa maoy mobabag sa tong nahuna. Ang gusto siya wa ikaw pasan sa imong sa. Gusto siya wa nga kita rin magpasan-pasan sunsa. Gusto yawa nga kita'y mudawat sa bayan sa atong sala sa imperno. Di siya gusto nga itungtong ato niya. Munang matagtao nga maghinulsol siyang sala. Matagtao nga mudawat kang ginusos ingon nga manaluwas og ang iyang sala gipasaylo. Adto ni itungtong sa o siyawa. So, si Satanas mag-anam og kabugat ang iyang silot sa imperno sa matag tao nga maluwas mahigala. Mao hinungdan nga maningkamot siya pagbabag. Maningkamot siya sa pagbabag sa matag usa nato kay di siya gusto nga dunay maluwas. Ang gusto niya nga daghan ang malaglag sa imperno sa kalayo. Munang karong panahon na gihimo sa yawa ang nagkalain-laing pamaagi. Kung imong tanawon ang sulat sa San Pablo sa Corinto, iyang takloban ang iyang kaugalingon. Ingon nga ministro sa pagkamatarong. Ingon nga manulunda sa kahayag. Tiyan mo na, magpakaministro di ay siya. Iyang takloban, magpakaministro siya. Ingon nga ministro sa pagkamatarong. Imbes ang itudlo ang pagkamatarong, tudloan ang tao sa dili matarong o supak. Tudloan ang tao sa pagsupak sa kamaturan nga gilatid dihas balang kasulatan. Dahil ang kamaturan gisulti diha, kay nag-ingon si Ginusos sa si San Juan sa iyang sulat sa Juan 17 versikulo 17, balaana sila pinagis kamaturan ang imong pulong kamatuoran. Pero daghang mga tao nga ang ilang gihimong balaan, ang ilang gipanudlo outside the Bible na tradisyon na, imbis balaod sa Dios, naghimo sila ilang kaugalingong balaod. Bahala nagbasupak ang balaod sa Dios, kaya ang balaod sa tao ilang ipairal mahigala. Aning kamot ang yawa, ingon na nga mawagtang ang atong paglaom. Pero ang ato nga programa, gitaytulan ni Jesus is our hope. Aron atong mahinumduman kanunay nga si Ginusos maoy naghatag natog paglaom alang sa atong kalawasan. Siya mo'y atong gilauman kay nagsaad siya nga gawas nga iyang pasayloon ng atong mga sala. Nagsaad siya nga kun magmatinumanon ta hangtod sa adlaw sa katapusan, ang saad niya iyang luwason ang makatawhan dalhon sa ginarian sa langit. Muna hinungdan nga si Ginusos nga maoy atong gilauman. Dunay pahayag si San Pablo, tugon ni San Pablo kanato. Matod pa sa unang Timoteo 6:14. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo sa Dios hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. O hangtod sa pagbalik ni Kristo, bantayan ang sugo sa Ginoo. Okay, ato ni tanaw ni si Sister G. Marie G. Charis Lopez. Good evening, everyone. God bless Brad Libby and Brad John. Salamat kayo, ma'am. O niya po si Christy Lion. Good evening, mga Brad. Okay, good evening also. O niya, wa naman kita tayo mga higala sa di pahingpit aposo na tuntulamanon ni ang atong theme song.